Hello. Okay. Hmm. Natay ikuha ninyo ron kinibang ipahibalo ninyo nga kinibang libro nga maka-inspire ninyo sa atong pagtuo nga Katoliko. Okay, usa sa mga libro nga akong nabasa sa akong pagtuo nga pormasyon, no? Nga naingon niini ko karon kini nga libro titled Surprised by Truth. Ang author ani si Patrick Madrid. Ang maong libro na dinhi na patik ang mga stories of conversion gikan sa ubang mga pagtuo o ubang mga religion nga na-convert sa pagtuong Katoliko. Okay. Mao ni usa sa akong i-recommend ninyo nga libro. Okay, kini Surprised by Truth by Patrick Madrid. Okay. Inyo ning kung gusto mo mapalit ani, pwede nyo ni ma-search sa Amazon. Okay. Amazon. Surprised by Truth. Unsi ka convert nga mohatag og biblical o historical nga hinungdan sa ilang pagka-convert no sa Katoliko. Siguro ma-surprise mo ani katong wala pa'y background aning atong gituhuan kay siguro sa inyong nahibaw-an daghang mga Katoliko ang mibiya sa pagka-Katoliko no og nibalhin sa laing mga relihiyon. Pero kining akong pahibalo ninyo karon no okay, lahi ni mga protestante pod nga na-convert sa Katoliko. Now ako ning i-recommend ninyo aron inyong matandi no kung pananglit dili mo mga Katoliko. Now ang inyong mga katarungan nga inyong nahibaw-an ikumpara aning kinibang mga testimonyo sa mga convert nga Katoliko. Ang uban nila mga protestante nga ministro gyud o pastor nga na-convert sa pagtuong Katoliko. Okay. Mga 11 ka convert gikan sa ubang religion ang ni Patik o may padayag diri sa maong libro no. Okay? Surprised by Truth by Patrick Madrid no, makita niyo ni sa Amazon. Okay, kung gusto mo palit aning libro. Okay. Tayo sa akong ihatag ninyo kinsa kayo diri no mga convert nga inyong makita ang o mabasa ang ilang istorya no. By the way, kining libro ang forward diri ang suwat aning forward ang mga pulong diri sa forward okay, si una si Scott Hahn no. Kailan mo ni Scott Hahn? Kini si Scott Hahn former Presbyterian minister ni siya. Nga na-convert sa Katoliko. Siya may ipasiuna aning libro ha. Okay. Pero ang author gyud aning libro si Patrick Madrid no. Usa ka Catholic apologist pod. Siya gani ang mihatag pod og mensahe sa introduction. Og sunod na dayon ang mga convert sama ni Paul Tigpen nga di lang na ako basahon no kay diri naman diri sa ilag yung narration o unsa sila no. Basta ako lang ihatag ang mga ngalan. Na dinhi ang conversion story ni Marcus Cruday nga former Presbyterian minister pod. James Aiken o Jimmy Aiken. Si Jimmy Aiken kanang makita ninyo sa Catholic Answers, usa sa mga speakers kanang galing program sa Catholic Answers na naman na ron pod sa YouTube. Makita na po nato na sila naka-live stream na ako man ang i-post pod sa atong Facebook.
Nga po diri ang conversion story ni Steve Wood nga former Presbyterian minister po. Bobson Jenis, former Protestant minister po gihapon. Si Julie Swinson, Rick Camazon, okay? So pa, Tim Staples, si Tim Staples, ilado po ni, nga former Assembly of God minister. Okay. Nga nag-convert sa Katoliko, usa sa mga speakers sa Catholic Answers. Na po diri ang conversion story ni Dave Armstrong. Kini si Dave Armstrong, dili ni siya mahilig o kanang video o DSTV. Pero ang iyang apologetics inyong makita sa written yun, mga type. Ako man ganing na-post ang uban, no? Akong gipang pang share po sa akong Facebook ining apologetics, mga dipinsa ni Dave Armstrong, former evangelical po ni, former Protestant. Okay? Ang conversion story ni Al Cresta po, former Protestant. Okay. Sige. Okay? Muna akong usa sa akong i-recommend nga kining libro, no? Sa atong pagpalambo, no? Sa atong pagtuo. No? Mas range mo, no? Kay daghang ni Bias Katoliko pero naapoy namalik, naapoy na-convert. O gani sa Amerika karon daghan ang na-convert gikan sa Protestante. Gumikan pod sa ministry anang Catholic Answers. O grabe po kayo ang conversion story ni Scott Hahn. Ang mga convert pod mo'y dako kayong natabang sa pagpasabot sa uban nga mo'y hinungdan nga nagkadaghan ang mibalik na karon sa pagtuong Katoliko. So kini lang sa ang akong kanang akong ikapahibalo ninyo, no? Sa atong video karon nga gihimo. Daghang salamat o God bless us all.